Piskay kaayo ang Ebanghelyo karon nga atong tukion og pamalandungan tungod kay naghisgot kini sa usa ka butang nga kitang tanan aduna niini. Kay bao mamuog unsay gihisgotan sa Ebanghelyo karon nga kita pong tanan basta buhi pa ta naa niini ambisyon. Di ba makadungog man tang usahay ambisyosa. Ambisyoso ra ng tawhana. Kada usa nato naamang gyoy mga ambisyon sa kinabuhi. Nga naman, ang tao nga way ambisyon, wa man po na inspirasyon. Sama imong haguan, sama imong paningkamutan, samay imong sakripisyuhan og jamo na kay gipangandoy sa kinabuhi. Mao nga lain-lain tag mga ambisyon sa kinabuhi. Dunay nang ambisyon nga madato, dunay nang ambisyon nga dili matiguang, dunay nang ambisyon nga makabanag gwapo, makaasawa gwapa, dunay nang ambisyon nga maminyog otro, atong mga biyuda nga sexy pa, ano? Dunay nang ambisyon nga maka-abroad, dunay mga ambisyon nga maka-eskwela o makaangkon o mga titulo o diploma. So makita na to, lain-lain ito mga ambisyon sa kinabuhi. Ako sa gamay pa ko kinasimplihan na ko ambisyon nga sigog hunahuna atong elementary kog high school. Ana ra jo makakaon kog cake. Kay mutuo og madi wa jo ko kitag tinuod nga cake dito na jo sa seminaryo. Pero kay ba ko nga naay cake sa libro. Pero siguro na sa kay porma ng tinuod nga cake, di pa mo pud uso sa unang birthday na cake. So elementary grade 1 hatod grade 6 wa jo ko kita anang cake. Na first year high school hangtod fourth year high school wa jo ko kitag cake. Samot na karon no diha pa na sa una nga naghubot nimong naay cake, naay ka nang unay kwarta. Piskaya na mag-birthday naghubot magsugot og 20, unya paghuman 50 o sang gatos, unsa 500 o sang libo unsa katapusan, butangan dito ibayad na sa ripa, ano. Diya na ko seminaryo bito kakita cake nga actual usa ng cake nga hiwaon o niya kanon. Kay mag-birthday mi sa una sumanan malama mig tik-tik og di ba binlod sa among nanay. And that was a celebration already. Pero pag abot sa pagkapare, sos besa pag manghilamos og cake na idaghan, no? Ambisyon. Bisan gani na mga naay gamay naay ambisyon. Kamu tigadto katedral kaila ba mo ni Judith kanang budget bitaw dahin loon nga magdadagbag nga magdagpazong bitaw amigo na naho kay dusi ko pugo katuig diha sa katedral hinganhin na gani na dinhi Judith kaduha kay apas na ho naanad man na Judith nga magkita mi mga jojo nag-20 kay naman naga-star sa Baklayon unsa pila ra ko pay 20 in taon di kada adlaw na hugog apil sa imong budget nga tagag 20 na masungot mo po ta usahay kay mao mo po ipangadyo bitaw ng kakadipo-dipo ta usahay unsa di po sa pusta tanang higayon nga 20 sod imong pitaka nang po isay labaw po sa 20 no unsa mura ba magkuan po ka ba paghuwat unsa ra ija mo pong tujuon nga kanaraghang tao aron makahatag bitaw ta mo nang mo uwaw ka jud ka mutono kay mayo man hijuri to tihi ka go po nimong pariah ka no daghang manimbahay na padong mo itong hang gibaslan pog haraw kaulian ingon po Judith simbako kabadiha no? So ang naay gamay na pa'y ambisyon nga magpadayon sa iyang pagka-tiriring no? Kay aron tingali sa dun na po kinabuhi nila kahisgot kog ambisyon kay sa Ebanghelyo karon niya ay duha ka mga apostoles nga nangambisyon ingon sila magtutudlo ug tuan na kadito sa langit ha. So siguro ami ha right hand ko og ari sa left hand igsuon sila. Si Juan ug si Santiago. Sa pikas
version sa Ebanghelyo sa laing asoy, ilang nanay hingingon, di ba? Kabantay mo na Ebanghelyo nga, ilang nanay mo hinghangyo. Dinhi sa Ebanghelyo ni San Marcos, sila mismo ang hingingon. Kisa ba ni si Juan o si Santiago, naarabag ilang mama dinhi, di Santa Salome. Mo ni ilang mama. Kini si Santa Salome, asawa ni Zebedeo. Mo ni sa Ebanghelyo karon, si Santiago o si Juan, mga anak ni Zebedeo, asawa ni si Santa Salome ni Zebedeo. Mo ni nanay aning duha ka mga laki nga apostoles karon, nga hingog siguro ami og tuan na ka dito sa langit. Ako sa tuo ug ang usa akong nasa akong wa. Si Manoy nasa akong wa, iyang mga anak. Nga gwapa Santa Salome dire. Ingon ang Ginoo, adyaw mo pagngana. Kay magngana mo, di na maoy ato nga pagtulunan. Unsa man di ay bunga sa ambisyon kon dili nato kini tarungon og pahiluna. Duha ka butang. Primero, ang ambisyon nato og atong pasagdan makapahimo nga mahilayo kita sa ubang mga tao. Nay mga tao nga kaniadto low profile unta, kaniadto sa gamay pa wa jamojod in taon nga igo ra makakaon. So sa naarang-arang na kanang apiki bitaw alanganin pagkadato, sus di na maduol, di na masangpit, og labaw sa tanan di na makatabang. Peligro ning ambisyon og ato nga paundayonan. Kay ang ambisyon og imong pasagdan, labi na kanang ambisyon nga kinaugalingon, makapalayo na nato sa ubang mga tao. Mo ni nahitabo aning duha ka mga apostoles karon nga gileksyon sa Ginoo. Nganong gileksyon man sila sa Ginoo na sa tanan, ang ilang gipangayo para ra nilang duha, di ba? Wa mo ingon ang duha ka apostoles si Juan ug si Santiago nga Ginoo og tuwa na ka sa langit, ipahiluna ming 12 ka buok. Wa. Sa may giingon dinhi, magtutudlo kung maghari ka na, mulingkod ka na sa imong trono, palingkura ming duha uban nimo. Ilang gisiguro ra ilang kaugalingon. Wa mo ingon ang duha ka apostoles nga siguro apo ming 12 Ginoo kay 12 gumi ka buok. Wa. Sila rang duha ka igsuon ang naniguro sa ilang kaugalingon. Di ba usahay sa itong kinabuhi, maniguro man jud puta. Natural man na siguroon itong kaugalingon. Pero og sa tanang higayon, siguroon na po nato ang atong kaugalingon, dihang dapita ta madaot. Ug mahilayo gikan sa Ginoo. Ikaduha, mga igsuon, kung ang ambisyon, sentro sa ambisyon nato ato rang kaugalingon, gawas nga mahilayo kita sa ubang mga tao, makapadako kinig Unsa may buot ipasabot anang ekspresyon, idiomatic ekspresyon nga dakog hambugiro. Mahimo kang hambog. Kung mo dako ng sa tao, maghunahuna na ka nga naa ka sa ibabaw, naa sila sa ubos. Kung mo dako ng atong maghunahuna ta nga kita ray angay malangit, sila dili. Kung mo dako ng sa katao, maghunahuna na siya nga ang iyang kwarta makapalit sa kinabuhi sa uban. O kung mo dako ng sa katao, maghunahuna na siya nga bisan ang kaluwasan iyang mapalit sa iyang kusog o sa iyang gahom o sa iyang sapi. Mao nga giingnan kita sa Ginoong Hesukristo karon, kung kinahanglan kinsa tong gustong mahimong dako, paningkamot nga mahimo mong ulipon o makasilbi sa uban. Peligro sa kinabuhi ng kaugalingon ra nato'y hunahuna-on. Paningkamot so nga makahunahuna kag uban, bahala ginagmay ra. Sa una bitaw bago pa kumpare, magmisa ko sa bago pa kumpare, giling ni tiguwang na ta kay di na bitaw taganahan og daghag pa sa kalye. Sa una sa bago pa kumpare, magmisa ko, sa di pa musugod ang misa, mura kong mutabang kong welcome sa mga manimbahay.
Tumbago po kong pare, mga first 3 years. Ug magmisa alas 8:30, alas 8 na anak ko atubangan sa simbahan. Kay mutabang kag welcome sa mga manimbahay. Oy, dali, kumusta? Lingkod ari. O nagchargo po kaadyo, no? Karon kay banga naman, no? Banga naman ning tiguang na magtindog anang sadyoan ng pultahan. Ingana ko sa una niya, kasagaran sa labi nagmisa og inadlaw, mga tiguang naman na manimba, mga idaran, no? Mga biyata. Day usang interview. Adyo po kanay kay kada adlaw kanaa ning simbahan no. So naaradyo ka kanunay simbahan buntag hangtod sa pagsawop sa adlaw. Iyon po si Jack. Samang ko yung buhaton pader. Jamo naman ko hunahunaon sa kinabuhi. Sama yung hunahunaon padre. Daghan akong basak ng gipatrabaho. Sobra akong bugas o humay alang sa akong konsumo. Ang mga anak abroad na tanan. Kadahili ni ang ilang alote gipadana ko. Daghan po kong bahay, gipaabangan. Sana ba yung hunahunaon, padre? Diyan muna. Hunahunaon ka mawa, ba hunahunaon sa kinabuhi? Kadaghang way gisinina, kadaghang way gikaon, kadaghang way gipa-ospital, kadaghang way jamoy bahay nga piskay. Muabot na ganikas punto nga muingon ka nga diyan muna ko'y gihunahuna sa kinabuhi, kay naa na naho ang tanan, musugod na pod o kadako, ang atong mong ipahinumduman kita karon, ipahilo na ang ato nga mga ambisyon. Kung mga ambisyon ta apila ng ubang mga tao, magunsa man ang mga ambisyon ta nga makatitulo ta, makadoktorate ta, makamasters degree ta, pero pag himan-himan, damo lagi po tayo napaeskwela. Magunsa man ang atong bay nga dako lagi tagbay, pero jamo po'y manumbay. Wa jamo po'y mudugok. Wa jamo po'y muduol sa ato. Magunsa man ang atong daghang kwarta, unya hospital rahim pupho. Importante nga sa atong kinabuhi, mga ambisyon ta nga makasilbi sa uban. Kamo nga mga ginikanan, piskay kayo na inyong gihimo. Kaya kanang inyong gihimo, tinuod yun ang pagpangalagad. Kanang bitaw bisag naminyo na inyong anak inyo gihapong atuon, dadadaan inyong bugas, inyong binaji, nga kusog manglibak ninyo, piskay na. Kay maunay tinuod nga ambisyon. Kamo mga lulo o lula nga mauna tay panahon nga isuroy-suroy ninyo, labi nagwapay COVID, mo na panahon nga itor ninyo, nya mo ingon mo nga di lang makamuadto gawas, kay gijawat na lamon niyang iplite para sa mga apo nga sipunon. Service. Mao na tinuod nga ambisyonon nato sa kinabuhi. Una pinakadako nga ambisyon nga din ato untang pangandoyon kanang giingon sa Ginoo, ambisyon nga makalipay sa ubang mga tao. Kaya mao man nagiingon ni Mother Teresa, people come to our life either as blessings or lessons. Malingian na itong tapad. Panalangin man na ninyo or leksyon. Kung sila panalangin, padayon, pagpangambisyon nga mahimo kang blessing sa ubang mga tao. Kay mao ni gipasabot sa Ginoo karon nga pagpangalagad. Amen.